Muyatis mo ng manuka. Unsa may dala ana sanggot kay hiniwa daan? Grabe ning manuka noon. Wagi ka to yung kontra bro. Bati gyapon kay gabihag mo gyapon. Sus, Ginoo. Kol, nakay manok diya, Kol. Uy, Kol! Ang sudlay lagi ko sa kong manok dire, Kol. Kay mao pa'y pagmata na mo. Ah, kanay yung manok, Kol, gayo lang tas ana, pero gining ako up. Mo ni daruas mo ah. Pagkambog giro pud nimo. Kamubo ang imong manok. Ah, pero buyag noon, Kol, ug di ka mangutana, Kol, kining manuka magulang pud yun nimo. Kanay imong manok, gayo lang tas ana, pero pag kumbatihan ni kuha oh, budlay katuyo na. Dungog ato, Kol. Ni katawa man gani, mo ni tinudluan ako. Gwapo ka na ko ba? Ah. Dili ni sa paghambog ako, Kol. Mutuo ka or madili, nanulong ka pikas baryo, pagtugdon sa kontra hiniwa daan. Ah, muyatis mo ng manuka. Unsa may dala ana sanggot kay hiniwa daan? Ah, sa dili pag hinambog, Kol. Kini akong manok, Kol, ako na ning gidalag kaluan, Kol, pero pag abot didto, pagtapan ako wa ginanukol ani. Kinsa man musukol ang imong manok ang perti man gamaya? Kaning manong ka, Kol. Gidala ko ni sa Mandawi. Pagtimbang ni uy nakasarag oy. Tanawa oh, ting kabugata. Tuo kag sumadili, Kol, kini ako, Kol, gidala ni WPC pero nibalibad jud sa atong ang oh, hasta kadako ah. Kini akong manok, Kol. Pliton tang gusto si. Ako lang gibalibaran kay mosamot niya sa kamilyonaryo. Ah, kining akong manok. Diadto man gani ning Bitchin Barito kay iyang paliton. Wala lang ko nisugot kay basin sila musikat aning kong manok. Si Biboy Enriquez, Kol. Nitawag ako atong sang adlaw. Kay magpaliwat sa siya akong kabiyara. Oh, nanawag di si Biboy nimo. Ngay sa mua gahapon. Kay makigswap siya sa akong manok. Di una din sa itong manok kung sakit. Taga WPC may mo interes. Kung ilan ning palito 1 million, ah, may pag ako na lang ning sabo. Tasa oy. Pero buyag po ni manuka, abot po ni 5 kilo. Oy, Kol! Sara man lagi mo diha, Kol. Ana na sa ni sa angkol, oh. Iyahan na punta ng hambog. Pag manguli na. Oh, asa naman mo, Kol? Manguli na mo? Hadlok man mas kong manok noon nga, di man ko monulog tari, God. Shout out mga guys! Salamat sa pagtanaw, share ug follow sa among page ug YouTube channel mga guys. Shout out ko ni Gabriel Sotong. Shout out sad ko ni BK Ran Sir Kelme. Shout out sad ko ni Janrel Tungkong. Big shout out sa atong star sender, Jace Guardario. Ug shout out sa tanan nga nag-share sa among mga videos. Salamat!